Message. Proverbio 3:6. Sa tanan nimong mga dalan, ilha siya, ug siya magamando sa imong mga alagianan. Promise. Proverbio 3:13. Malipayon ang tawo nga makakaplag sa kaalam, ug ang tawo nga makakabuot sa pagsabot ug pagsabot. Kuman. Deuteronomio 11:18. Busa ibutang ninyo kining akong mga pulong sa inyong kasing-kasing ug sa inyong kalag, ug ihigot ninyo sila ingon nga timaan sa inyong kamot, ug mahimo sila nga mga timaan sa agtang sa tunga sa imong mga mata. Warning. 1 Juan 3:17. Apan kung adunay nakapanag-iyag mga kabta, mga butang alang sa panginabuhi dinhi sa kalibutan, ug kini siya makakita sa iyang kawaladon, ug unya magapagahi lamang siya sa iyang kasing-kasing unsaon man sa pagpabilin diha kaniya sa gugma sa Dios. So application no atong i-apply ato ning isa-isahon. Nagingon diri sa message nga sa tanan daw dala nato ilhan nato siya nga siya magamando sa imong mga alagianan. So sa tanan natong buhaton sa atong kinabuhi, ato jud ipananghid sa Dios kung kabubuton ba niya o dili. No? Mga higala, atong ipananghid sa Dios kining dalan nga atong ginaagian. Lord, kung imo man kining pagbuot, imo gid ang matuman ang tanan, dili ako. No? Atong ilon ang Dios sa tanan atong ginabuhat. No? Atong ilon ang Ginoo. Usa sa atong kaugalingon, atong susihon atong kaugalingon. Ato jud ilhon ang Ginoo sa tanan atong mga buhat, mga alagianan nato. Ato jud nga ilhon ang Ginoo. Diri sa promise sa Proverbio 3:13, malipayon ang tawo nga makakaplag sa kaalam, ug ang tawo nga makakabuot sa pagsabot. So milipayon gid kita nga makakaplag og kaalam, no, og makakabuot sa pagsabot niini, no, sa pasabot niini. Kuman, Deuteronomio 11:18, busa ibutang ninyo kining akong mga pulong sa inyong kasing-kasing. So ibutang nato ang pulong sa Dios, tanang mga pulong sa Dios ibutang nato sa tong kasing-kasing, no, og sa inyong kalag, no, kay ang kining kalag mao man nimo desisyon, mao na imo hilak, no, manang ato jud ibutang sa atong mga kasing-kasing ang pulong sa Dios. Unsay giingon, og ihigot ninyo sila sa inyong ingon nga timaan sa inyong kamot. So atong ihigot, no, ang pulong sa Dios sa atong mga kamot, ug mahimo sila nga mga timaan sa agtang sa tunga sa imong mga mata, no, nga walay lain natong makita kundi walay lain natong mabasa ang pulong sa Dios, ug ato gikining pamalandungan kanunay ang pulong sa Ginoo, no, ano man atong ihigot ang pulong sa Dios sa atong mga kamot, no, nga dili kita makabuhat og daotan. Warning. 1 Juan 3:17. Apan kung adunay nakapanag-iyag mga butang alang sa panginabuhi dinhi sa kalibutan, ug kini siya makakita. Unsay man makakita? Kung ang tawo nakakaplag og kabtangan ning kalibutan na unya, makakita siya na ikalisod-lisod. So iyan tabangan, no, kinala doon na kay kasing-kasing malumo. Ano man, ngingong siya, o kini siya makakita sa iyang kawaladon. So na nagkalisod-lisod o atong tabangan. Unya og dili, ug ingon siya, ug unya magapagahi lamang siya sa iyang kasing-kasing. No, dapat daw dili inato pagya natong kasing-kasing kung adunay nagkalisod. Atong tabangan, no? Ato siyang tabangan. Sama tong giwali sa pastor, nga niingon siya. Ang yang membro humagwali sa membro, ang humagwali sa pastor, ingon din ang membro.
pastor wala gyud may bugas amo. Ingon din ang pastor, o sige, dako 1 kilo. Dako 1 ka kilo. Ato na ning tungaon. Gagmay pa po ang mga bata. Sa ministry, gagmay pang mga bata. Wala pa yung mga profesional. So, nagalisod ang pastor. Wala insaktong income. So, gitunga nila. Gitunga. Ang bugas. O 1 kilo. Ito siyang membro. So, pagkaugma, diya, nanuktok dayon. No, ang 1 kilo. Ang 1 ka kilo, mga higala. Nahimo usa ka sakong humay. No? Naada yun nanuktok. Nga? Pero anonymous, wala magpaila. So, dayon dire nga dili magpagahi sa iyang kasing-kasing. So, dili gid magpagahi sa kasing-kasing mga higala. No, muna atong i-apply sa atong kinabuhi. Atong ihigot ang pulong sa Dios sa atong kamot. Dili ta makabot og dautan. No. Ana lang mga higala, akong ipaambit kaninyo. God bless.